Mateo Kapitulo 3. Ang pagwali ni Juan nga Bautista. Ug niadtong mga adlaw mitungha si Juan nga Bautista nga nagwali didto sa mga awaaw sa Judea. 2. Siya nag-ingon, paghinulusol kamo kay ang gingharian sa langit haduol na. 3. Kay kini siya mao ang gisgutan sa propeta nga si Isaias sa iyang pag-ingon. Ang tingog sa nagasinggit diha sa mga awaaw, andama ninyo ang dalan alang sa Ginoo, tul-ira ninyo ang iyang mga agianan. 4. Ug kini si Juan may bisti nga balhibo sa kamilyo ug usa ka bakos nga panit diha sa iyang hawak. Ug ang iyang kanunon dulon ug dugos sa kagulangan. 5. Ug nangadto kaniya ang katawhan gikan sa Jerusalem ug sa tibuok nga Judea ug sa tanang kayutaan nga kasikbit sa Jordan. 6. Ug didto sa suba sa Jordan iyang gibautismuhan sila sa pagsugid nila sa ilang mga sala. 7. Apan sa pagtan-aw niya nga daghan sa mga Fariseo ug sa mga Sadusyo ang midugok aron sa pagpabautismo, siya miingon kanila, kamong mga bitin, kinsabay nagpasidaan kaninyo sa pagkalagaw gikan sa kapungot nga umalabot. 8. Sa ingon ni ana, pamunga kamog mga bunga nga mahiangay sa paghinulusol. 9. Ug ayaw ninyo hunahunaa ang pag-ingon sa inyong kaugalingon, si Abraham among amahan, kay sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo sa pagpaliwat og mga anak alang kang Abraham gikan niining mga bato. 10. Ug bisan gani karon ang wasay gikataon na diha sa gamot sa mga kahoy, ug busa ang matag usa ka kahoy nga wala mamungag maayong bunga, kini pagaputlon og isalibay ngadto sa kalayo. 11. Ako nagabautismo kaninyo sa tubig tungod sa paghinulusol, apan siya nga nagapauli-ulahi kanako, labi pang gamhanan kay kanako, nga bisan gani sa iyang mga sapin dili ako takos sa pagbitbit. Ang iyang igabautismo kaninyo mao ang espiritu ug kalayo. 12. Ang iyang paliran ana-anas sa iyang kamot. Pagahinluan niya ang iyang giukan og hipuso niya ang iyang trigo ngadto sa dapa, apan ang mga uhot iyang pagasunugon sa kalayo nga dili arang mapalong. Ang pagbautismo kang Jesus. 13. Ug niadtong panahona si Jesus gikan sa Galilea miadto kang Juan sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. 14. Apan kaniya si Juan misulay sa pagsalanta nga nag-ingon, ako mao ang may kinahanglan nga imong pagabautismuhan, ug ikaw na hinuon ang mianhi kanako. 15. Og si Jesus mitubag kaniya, itugot lang kini karon, kay angay kanato ang pagbuhat niini aron sa pagtuman sa tibuok pagkamatarong. Ug siya mitugot na lang. 16. Ug sa nabautismuhan na si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig, ug tan-awa nabukas ang kalangitan ug iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon og salampati,
og mipahiluna kini diha sa ibabaw niya. 17. Ug ania karon usa ka tingog gikan sa langit nag-ingon, "Kini mao ang akong anak nga pinalangga, kaniya may kalipay ako."